church in the ministry. Dili maayo nga magpasulanay ang matag usa kanato. Kung dili maigsoon sa panahon nga dunay mga ingon ani mahitabo. Ang mahitabo ani maigsoon aton ingon pa aton kamo. Uluhod ta wala mag-ampo di atubangan sa Ginoo. Di maubos nato ang atong kaugalingon. Ug sa panahon nga atong mabuhat ni iisa tas Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Sa diha mga igsoon nga gibasol umayo nimo sa mga tao si Moises. Moises, imo ba kaming ilubong diri nga buhi? Moises, imo ba kaming gilisod-lisod hindi? Si Moises mga igsoon hangad sa tos Ginoo. Nagigsulti ta sa Ginoo. Unya ningon ang Ginoo nga iisa ang imong sungkod. Ibalik si Moises ngadto sa mga tao. Yang giingnan ng mga tao, stand still. Wow, hallelujah. Barug nga malikon. Barug sa pagpangalagat sa Ginoo. Hallelujah. May isulong sa mga pagdasig nato nga pulong sa panahon ng alagat sa Ginoo, sa panahon gitawag sa Ginoo. Ano na daghang mga butang nga mugkanoy nato sa kalibutan, mga butang nga makapalayo nato sa presensya sa Ginoo. Apan ang mensahe karon naghagit kanimo. Barug nga malikon. Atubangan sa Ginoo. Hallelujah. Stand still and see the salvation of the Lord. Ano na daghang mga problema nga halos nagdili na nimo makaya. Halos kaluwato na ka sa pagpangalagat sa Ginoo. Halos mo diferensya na ka pagpangalagat sa Ginoo. Apan kung imong barugan kining maong bersikulo, tunay milagro nga may tabo sa inyo. Hallelujah. Manindog ta mga igsoon. Stand still and see the salvation of the Lord, because the Lord will fight for you. Amen. Usahay sa atong pagpangalagad, mapakyas ta. Tungod kay pag-abot sa mga suliran, pag-abot sa mga gumunhap, kita may matubang sa mga problema. Kita may kunis-kunis sa problema. Mao nang dili ta makaya. Apan sa panahon na atong barugan ni Moises, stand still and see the salvation of the Lord, because the Lord will fight for you. Sa panahon na doon ay mga kabugas sa atong kinabuhi, mga problema, mga suliran, mga tanan bata na dili nato makaya. Kung atong itugyan sa Ginoo, dasdaso ng tanan sa Ginoo, ug sunugo na niya sa iyang balang espiritu. Hallelujah, hallelujah. Mga isong na sa imong gitulugan karon. Pila na magkakatuig ng alagad sa Ginoo. Kano sa amang ka nagsugod sa pagpangalagad sa Ginoo? Kung imong gibuhat ka na, hangtod karon nga nagpatilog-ahanon ka sa Ginoo, ang Dios nalipay kanimo. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Mag-igsungan ako din niya, unsa ni nga lugar, pastor? San Juan. San Juan, kini nga sitio, barangay Lalao. Lalao. So kini nga sitio nga iso, kini nga barangay, sakop sa lungsod sa San Juan. How many years, mga igsoon, ang imong pagtikang atubangan sa Ginoo? Stand still. Diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang kalibutan, daghan kayo buganoy ang kalibutan karon. Labi na gyud kining paglaganap sa mga gadgets, mga igsoon. Usa nga makapalayo nimo diha sa presensya sa atong Ginoo. Kaya bisag nadiga ra ka. Kanoy di mo ang sala sa kalibutan. Bisag nagigda na ka. Ang yawa mangitag paagi. Malayo ka sa iyang presensya.